Hello, maayong hapon atong tanan, guys. Nagkuan day ko sa ako ang mga bedsheet, guys. As ko mga ako ang gipang kuha ang bedsheet, ayon mag-change ko bedsheet. Ako ning panglabahan karon mitraso kay agas kay unyang gabi agas, guys, schedule karon namo. So ako ning panglabahan karon, guys. Naapa, guys, kani agi bulingon na naman, guys. Dili ba kay nahugaw, guys, pero ako lang labahan, guys, kay kaning nasuot na nato lisod pag atong mali ko suot. So ibutang sa nakon diri ang cellphone while nagkuha ta sa bedsheet og mga habol. Na, guys. Kay 1 week naman, guys. So ito na hiposton. Mag-bedsheet na putaglain dire kay og si banana mao ra gyapon to i-bedsheet tong una. Mangita taglain bedsheet kay parang gamay ra tag bedsheet ni. Ano, guys, ato na ning anong kay ato na ning panglamhan. Unya ko dapit, guys, magligo sad ko sa mga dugi na ako, guys, kay kuan na sila kaadlaw way ligo karon ni kuan nag-upat na kaadlaw way ligo, guys, ligoon na po na ko sila. Unya kay naiagas pag mga waswas unya ako sila ligoon. Daris ani. Na, guys, maglabat ta. Kay kung diri ko manglaba sa gawas, guys, baka muulan maundang-undang ang ako ang paglaba. So diri ko manglaba sa CR. Diri ko manglaba sa CR, guys, para continue akong trabaho. So before ko manglaba, guys, magkilis ako nilong ag para panihapon. Para unya di na ako magkarag-karag kay malimot traba ko. Kay kaganina mangud, guys, ning action ug ulan. Zero-zero, guys, natulog natanawa ako kusog king hangin o maundang-undang akong ulan ay ulan buon mo kuan ay ko ang istorya na unsa naman ay wala mura gawra-wara kuan ba kung mo diri ko manglabas sa gawas magundang-undang akong pagpanglaba dili mag-continue kay tungod kaulanon nya manar ba ko kuan kaligo nya didto ko manglabas sa CR ang kaning kuan kaning trapo ni ra nako nilabhan pag mamanan ako panabutanan ayan ako kuaon ako ang labahan. Ya rin sa ano ko hindi pa yung tamang laba diri galing lang yag ulan ba mo dang napod ko una dito ako manglaba sa CR kay mamina po ko drama pag human ako vlog, guys, mahina. Hi George! Agoy, ang adapted nga si George. Hi Big Boss! Agoy, ang adapted mga siloso, guys. Mga inggitero. Hi Dadang! Dili lagi naawayan si George ba? Okay, inyo na po. Agoy, no, Jesus Christ mo. George! Ana, George na mo, nagsilos. Ako yung mundo Big Boss! Si Big Boss po silos sa talikod. Ay, Big Boss! Narang mga inggitero tanan. Ang gatapok. Akong mga dugi, guys, siyam na sila kabuok. Ang nabilin, kuan na lang kabuok. Siyam na sila kabuok. Ang nabilin is 4 na lang kabuok. Hama, diya daw! 4 na lang kabuok, guys, kay ang uban ning pas-awi na sa katiguang nga una karon magkilis ta og kuan bugas kay maglungag kudaan, guys, kay para, guys, unya di na ko magkarag-karag, guys. Para unya
dili kayo init ang ilahang rice. Magkuha ko og brush. Hi Rochelle, excuse me day. Wala mir ba kay tulog na matugaw kay naraba diring brush. Excuse me day, magkuha si mamig brush. Naman ka di natulog. Ano kung paborito nga brush guys kay tang gid buling ani. Excuse me day, magkuha og sabon day. Nakamata taon siya guys. Excuse me gani no. Ingon na gani ko excuse me no kay para di maigo sa sira no. Magkuha tag sabon. Nadiri akong sabon. Ini power whitening atong ganito kay namot in sabon ani. Aw ang ilabahan. Naman po ito pabkon. Laba ma ay magligo ko sa iroon niya. Kaniman ako ang gamiton ang pabkon kay humot maning pabkon guys. Para sa ilaha. Stay! Dadang gamay! Wala awad yung kaya na mga dugi. Bisa wag yun ang hilabot si Big Boss bang. Kanang magkuan gid bitaw sila nga. Naplaway jud kaayo. Ito sa ning kaon kay patong na tong kamera diri guys. Agay, in Jesus name. Na. Ang nilabahan. Hi everyone. Yan na po dito ikuan na tong camera. Lisod ba diri ilabas sa CR guys, pero saon man guys nga. Atong sanina guys, balik-balik kay unsay makunit na ko mao gyud ko sa uton guys. Kung bana nga tigpilo ug unsa pa mo kuan dito ra pud niya ibutang, di na lang niya ilahi-ilahi butang. Guys, manglaban na si Manang kay naa may agas karon susugdan na nato ang atong nilabhan. Mga maong ni banana pang labahan. Ana. Yara sana. Ikalima to yung isuot ng pantalon. May trabaho sa magkilis pa man di ay kudaan. Tanawa guys, magkilis pa man di ay ko na nauna na ko diri. Mabalik tagawas unya guys kay magkilis. Nagulong kudaan kay samtang nang laba ko. Ang nilong na ko pwede ra man ako kay rice cooker man. Nagandagan among bulingon o bisag kuan pagan ini kaadlaw. Magtulo. Sige guys, ako kay kalas kay ko guys kay buntag. Maligo pagkagabi maligo. Munang kalas kay ko sanina si sakaloy kaduha ba ko mag-ilis. Nang kalas. Tung panty nga bulingon. Uniform ni banana sa work. Kundagan ang bulingon ay. Di color man ni halos-halos di color.
Nya di po ni kay buling guys kay naraman mi daan ni. Nya guys kay magkilis sa mangkog nilabhan. Hi, Diyos ko Lord. Balo na po ko plaster aning kuan unya. Man na naman ighugas atong rice cooker so ato na lang ning ko. Ay guys, magluto day ko unya kapayas guys kay ngano katong nagluto ko kapayas guys giganahan akong mga dugi. So there guys ako ana nang gi gutad-gutad guys. Ang akong ibutang ani guys is katurag hapong century tuna guys kay ngano dili man kagabi mamerkadong tamin abi man ang ulan kay kusog king hangin. Kusog kaayo ang ko nabi na magmulan mo tumulat na lang mi nagpadayon og atong merkado guys nagpalit na lang mi og fried chicken sa kong bana din. Ingon siya karon daw mi magkuan magmerkado niya. Murag magabin-an naman pud to sila guys kay tuaman sila dito sa Margos. Magabin-an na pud siya uli so dili na pud mi makamerkado sa kong gihimo. Nagkuan na po kog kapayas guys nangay na pud to sa musilingan no napatay duha guys oh. Man ako nahuton kay parting daghanan niya bisag di pud hinon mahurot sa kong mga dugi. Mas uman ra pa din na sila sudan. Moto duha ra kong gikuan guys gigutad-gutad duha ka buka kong gikuha. Timbutangan ako century. Oh, magbutangan ako century guys, isa kalata nga century kay duha ra man nakabuok nga gagmay nga kapayas. Mao ay akong isagol kay ganahan kay sila tong giluto bitaw ako tong una guys nga akong gisagol century. Wala ganahan kay sila mo to may anak kong banana nga likuan na daw sila mo uli, ilit na daw sila mo uli baka magabin-an ko nga sige. Mao na magkuan na lang ko luto na lang ko kapayas para sa ano nila para dami ilang kaon madaghan ang kaon kay ang inununan guys na nabilin galing lang. Dili na kay sila mo kaon sa inununan sa sumhan lagi uy. Mo lagi na ba masumhan din na sila ba mo na nga. Lakaw na ko kapayas yun dali ta kog dagan dito sa muslingan ako dito utong kuanan na mo. Mo to nga mo na po na akong iluto nun. Pasudan ako nila. Magkilista. Limpyo na ni ang ato ang rice cooker. Kani itong rice cooker na nag-color pero di na siya pwede kanang kuanan atong liha kay madaot daw. Ngit-ngit kay mong tikas kwarto guys. One. Two. Tulo ka baso. Og tunga kay di man siya puno. So itulog-tunga na to kabaso guys kay bisan og makulangan na pud sila makalungag na pud og utro. Para to ni agi nakulangan guys nakalungag og utro guys kay sayo man kinamahaw wala size pa lang kapin sa buntag namahaw na sila di. Gutom na kay pagkapanihapon na nakulang ang kanon. Naglungag na pud og utro. Una atong po nito ng usik sayang kaayo na may rapod nga sa CR kung manglaba kayo kaulano na po guys undang-undang ta sa tong nilabahan kung tapos diwakwak guys oh. Hi wakwak hi wakwak hi si wakwak guys na po siya sa ibabaw. Muna yung paborito diyang tulganan guys. Katong isa na ko kairing tanan, katong itong tanan. Pareha gid sa iha tanan guys eh. Wakwak gyud na akong gipangagi. Pangalan to namatay man to guys kay napaakan og bitin bitaw kay madito man to magtambayan ng kilid balis kung magulang diaw niya. Ning uli siya diri guys, buro siya sumbi gahi kayo siya guys. Dugay kay siya namatay. Gipaabot pa niya akong bana ning uli kay tunga time akong bana sa April nagtrabaho. Nya, kuan man to guys. Nagtinga bitaw siya guys no is kuan Thursday dayon akong bana ning uli og kuan akong bana ning uli og pagka Biyernes gabi na naabot guys alas 9 sa gabi guys aya siya namatay pag abot ko sa akong bana niya na akong bana mi wakwak na anak ko wakwak kana ayo pagkamatay wakwak paningkamon kabuhi mi anak pa siya guys oh niya anak gahi kayo tanan niya lawas gahi yung matad gasiga Nadingdisin ako pa na magtubig sus. Ipaak man ito sa bitin guys. Ingon nila. Ay, hindi sa siya. Pero kung gipaak og bitin, nganong tuan man. Nganong dugay man siya na.
Pero ninggahi yang lawas. Ninggahi yang lawas guys. Tingalang ni. Gahi siya lawas. Mauto guys nga. Doy kayo si wakwak. May anak na to gamay para makitaan to na. Gani kay dali-dali ra naman ako ang i-upload karon nga kuan guys. Magluto pa ko ni ay kadagan pa na trabaho ani. Magkuan pa ko sa mga dugi nako, ligo pa ko. Dili po di ligoan guys kay mag-ilis ra ba bibitsin niya, diri ra ba na sila matulog niya. Kay kun di na mo pasudlon guys, magguba ang magportahan og ilahang kuan nang dinokdok mo nang diri na sila patulogon. Mga dugi. Ang ilis na ko. Magamit ta ning tubig nga ato ang gikuan gipundo. Guys, alas 3 naman day kape naliar sa oras eh. Tang galo sa mga iro gipanggutong ba na sila ba? Kung sa adira man guna mga unang iro di sa mga silingan guys, maluoy ba na ilang mga dogi diya niya. Dagko ba kan ilang mga dogi diya guys, mga husky, mga labrador dayon sa pato basta mga breeding na ilang mga iro diya guys. Uy kaayo mo inuwan sa adira mga ang gutom na ba na nang tinguga. Daggan na kay siya iro guys. Kana yung mga iro guys baligya man na niya. Yan na may uban na para karon na wala na halin katong unsa to nga breeding uy. Nalim na itulo ka buko na halin. Why? Ako titingog si Box. Box! Ako titingog si Box. Yan ng mga kuan diya guys, mga kadugo man na niya kanang naadiha kay taga diha man na si Bots. Mo na nga mo awon adi ana mo kuan po na siya mo risbak po na siya kay magsuon na sila dinha. Kana amo ang kuan guys, kana among Labrador Husky. O ilihan ng mga kadugo na diha kanang mga gaawo-awo dinha guys. Nga kana si Bots kay mukaon ay sisak adlaw guys kay kuan man ang mukhaon guys si Bots guys ikaduha man aw paniud aw pamahaw panihapon man na si Bots niya daghan kay mong ihatag karon kay wala siya gana mukhaon ang pasudan ganin kapayas na bla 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 ginang kon nanguwag si Bots guys unya kay si Inday amo ang manggipil so dili niya makuanan si Inday kay gipil man nanguwag siya
Kapoy kay si Inday magkuan guys, ay magburos kay ako, di lali mag-atiman og ang kanang itoy. Nabilar ko guys, kay mohilak ang iyang anak guys. Ako may mobangon kay akong pakanon. Okay ra ang tag si banana, walay work kay si banana ang mumata. Unya og naa siya work kay ako may mumata guys. Okay. Impas. Diri na ta guys. Ay, Diyos ko Lord. Trabaho diri, trabaho dito. Wa na. Impas. Actually guys, si banana din guys niya kay maluoy man ko niya guys kay gikag trabaho niya pag uli manglaba. Uy, ko ngayon na lang uy, ako na lang uy. Bahala og kuan, pag uli pala di ko busy naramang ko diri. Utong ako na lang gikuan og balik ang mga nilaban ako manglaba. Na guys, mangwas-was na ta. Ini niya, nindot kayo niya, waswas ako niya, kay pakangan man eh. Guys. Siguro takong tubig eh, na may agas niya. Kira, kaya na ay agas. Kaya para mailisan na po ang tubig. Yan. Yoyo, nakita si banana kay. Yan uli ato kay nang labak ko. Yoyo, bagay na siya. Kapit na siya eh. Hindi lang na ako paminaw, kaya kang paminaw lang. Kaya ang sa kong kayuhan. Yasay kaning naputong tapay, yung isod po ato ang kasandaan yung nilabahan, nilabahan. Di ato doon labahan. Kahapon ka ganyan ta kong manglaba, kay para karon mawaswasan. Nagyaw-yaw siya. Kaya kung Sabado kasi, yun ako ni malabag Sabado, kay nga no, basta naana siya, din siya gan maglipliho ko. Gusto niya magtanaw lang ng TV, si istorya mo ang gusto. Ang tawel, o pa si Manang gigamit, gilabhan na ako kay kung bag-o, ikaw guys, gapason. Mamilit ang kuan mo sa bago pa. Shed. Ang meron kay watay ng kuranan. Ay, katulad lang gana nga kuan. Ay, akong lingkuran.
na. Kasi kaya. Kaya matangtang ang buling kasi. Grabe kini nakatangtag buling. Kipas alright. Butangan lagi sa kasasi. Wala na kayo ni. Ito ni gula. Na to ang mga puti. Mamantsa man dahil yung kuan o. Towel. Ang mga puti ay ang bicolor. Mayroon din ang galing din. Nakadagan kay ang kuan. Nakadagan kay ang kanirang mga maong ug ang bedsheet ug habol. So dito kung kuan bangko di ay. Magkuha sa ta guys og bangko. Dali aras akong time yung taas oy. Ay to ara raman di ay dito di ay. Ito kung dibutangan sa kuan sa kapayas kabuang. Wait lang guys. Kani ako ang kuanan okay. Akong gubot sa buslot akong short kay nga buslot namang good ni. Uy, kaya kung bao guys, siya na lang in town usa guys. Tanawan ninyo guys. Wala may kitag Paris niya guys. Oy. Siya na lang in town usa. Uy, kaya kung bao. Ito na lang isa Wala na kay kauban Kaluoy, maminom si Istoryan guys. Kaluoy, oy. Wala man may kita Paris nimo Nya na lang makakita mi Paris nimo ha dahil una mo diri para nakakauban na. Kaluoy. Na. Takluban nako kay mukiat siya. Balin sa natong kapayas di ay bisag mukuan ni. Butang sa nako diri kapayas. Kay gamiton nako mo to kong lingkuran. Ito kung mga ero sa gawas susan ako gipasulod kay limpyo king balay magkabalhibon ako pag maabot to ilang amahan pasudlon siya manilig magsugod na ko pang laba guys na kani diri sa ni kay kuan man Mumani akong sudlan sa nilabahan ako kani. Diyan sana. Duot kay CR. Sige laguot kay para continue akong trabaho. Magputol-putol kay kung sa kuan magputol-putol man. Ano na yung butang. Akong short nagkuan. Di ana na ko naiti para di ko matunok. Ay, sugdan na ako ang atong sisiyo sa paglaba. Guys. Ano na to kay hangad ra kayo. Kita kung langkad ka. Guys, sugdan na guys.
Kani ko ano maniok ka ng trapuras kung ulo. Pero ako lagi ako ni umulan para maputi. Guys. Gabok. Tinuwi ko magamit og chlorine guys kay kung magamit ko mapiksan ang mga dikulor na malain na ang kulor. Nang di ko magamit og chlorine. Guys. Nangguna ko gahapon ato sang adlaw guys daghang ipinaakan sa lamigas guys oy. Kay na apil na ko guna ang balay sa lamigas nabungkag unya. Kasi di ko pangguna nagtalikod ko agon ninduot ako ada tagasok pinaakan. Katol kaayo. Akong bukto na nakit dayon. Okay. Kani guys, gihimo na nagtrapo sa kong banana. Kung anong gihimo man nimo nagtrapo nga pwede man na itaon sa kong ulo mo kung ligo. Moto kung gilabaan gimulan ako na puti balik. Sa taga ra man guna siya pang modjud guys oy. Siya. Limpyo ko nilaban kasi ani guys pag proseso sa laba imuhang brasan din pagwaswas pakangan limpyo ginilaban humot kay niya puti kayo okay kayo hindi man iugaw kayo kinasa kung buhok ra man ni kaya mahimo ligo ko guys may ko iputos na uniform ni Banani. May ako nilaban gamay pero daghan ni ino na lang gamay kay para dili kay guol ng tawon. Ang laban na lang itong ginifuntanan sa kong banana kay yang gipanghanger dito guys na siya plano siguro ito balik pero kana yung mga uniform guys maguna hugaw kayo kay kung naman na siya sakyan na din dito sa opisina aircon pero dili din na kayo hugaw yung uniform pero isa init ka na init nga gisuot man gud guys kinanglan labahan na gina siya dili na siya ko ano Mayon na ito. Nganong gilaban man nimo plangga oy nga kasaran ako na nasud mo ana ra dayon. Ako tong labang kwaon ako turon. Ang labahan ako kay para pagkalunis pag uwi ang mga kuan. Tingala po ko na niya. Naliwat siya sa iyang papa guys, inana iyang papa. Sa buhi pa to.
Kaya damag lang. Likod ang sanina, kay maluoy sa asawa ba, kay mudagan tong bulingon. Muna yung pasangin, imbis masuko ta. Di na lang hinunta masuko, kay concern lang po sa tuwa. Yan man dahil, mudagan na po na imong bulingon. Ana dayon. Laban na to eh. Nindot ilang mga uniform guys, o mo ilang uniform na nakasulat Commission of Audit na raw. Na logo sa commission. Ini ilang uniform, nindot. Pahimo sa ilahang boss. Nalipay siya kay nano sila uniform daw siya kalas og sanina nga mga freestyle sa una wala pa ilang uniform sa siya freestyle ipapalit og sanina karon nga ang murag ni undang-undang napapalit og sanina kay arte man kay nakong bana kasi na sila magbalik ang sanina nya ang uniform ay gyapon magbalik wala lang ang Lunes tama sa Biyernes pagka-Biyernes ang freestyle na sila. Mag-uniform na sila Lunes to Thursday rakaman. Dili ra kay kalas usig na. Naday. Pag mag-brush kusan-kusan dayon do limpyo kaayo. Waon sa nako yang uban sinina guys ha. Kay para malabahan to na kog apil tong nandito nga yang kuang uniform. Ay Diyos ko Lord. Ara guys ang iyang uba ang tulo ka uniform niya. Mo na to ani labahan ko apil bahala magyaw-yaw siya. Kas aron niya nasuot niya yang ikuan dito kay suoton ba balik na ako di mo ko ganahan anak kay nagsuot niya suotog balik na nalabahan. Ako muna siyang ginaignan guys nga kana imong uniform magsuot ambi kay pwede ra nako nalabhan taga gabi kay tag-isa ra man ka buo. Wala ko anak niya. Now, sige, malimot naman ko guys. Nagdagan kita kan trabaho diri kay makasuot ko trabaho diri sunod yun. Apa siya short dito, ngin balik ko sa kwarto nga pa ko nakita ang short. Mana na po niya gisuot na niya rin. Yan ako kuan dito. Yan gi patong sa hangir kana siguro siya plano mo sa tubo-tubo na yang kang tawana. Lamhan na ko tawa na bilingon. Ay Diyos ko Lord. Guys, hapit na atong time guys. So guys, diri ra gid tataman guys kay kani ako ang kuan ang signal diri dili maayo labaw na karon nga ulan-ulan. Dugay kay ma-upload guys. So diri ra tataman. Thank you guys sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel, pag-follow, like, share sa ko ang Facebook page, Facebook account, TikTok ug Reel. So bye everyone sa ko mga supporters, amping tang tanan ug sa dili na ko nga mga supporters wala nag-subscribe na ko, amping sad mo guys. So amping tang tanan, love you all. God bless. Bye everyone.